Wala pa magsugod ang opisyal nga adlaw sa pagpamakuna sa mga senior citizens apan Talisay City Health Office may bakuna na sa mga walk-in senior citizen. Ang report ni Femery Dumabo. Sugod niadtong Lunes, aduna nay mga walk-in nga mga senior citizen nga miduaw sa Lagtang Gym aron magpabakuna na. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista sa Rural Health Unit sa Talisay City Health nga ang bakuna karon gitagana pa sa mga frontliners. Apan kay duna may mga senior citizen nga mituyo sa payduaw sa Lagtang Gym aron magpabakuna, ila kining gibakunahan. Nagpaabot pa ang Talisay City Health Office og dugang mga bakuna. Wata mo kuan ba officially gyud mo balhin ba ta og laing priority pero di magita na to kapungan ma'am nga naa may ubang seniors nga nagpanikan na ginya gustusan ma'am lisod man sa natong balibaran ma'am kay it takes senior ba na sila nya mo travel pa dire. Ganihang buntag lang musumada na tanan sa 120 ka mga senior citizen gikan sa nagkanlaing barangay sa Talisay City ang nahatagan sa Sinovac vaccine. Usa kanila kining 66 anyos kansang asawa ug anak puros mga nurse. Gitugan niya nga siya mismo nihimo og research sa kaepektibo ug importansya sa magpabakuna. Susama usab ang panahom sa 81 anyos nga tagalawaan uno. Ako gi-encourage ang tanan na senior citizen na magpabakuna. Okay man. Basig makayo ba. Wala ta kay ba kung sa side effect na biro mayo nang managana ba. Samtang kining 60 anyos nga ginang miangkong nakuyawan sa bakuna. Apan iyang giangkon nga mas nahadlok siya sa sakit nga dala sa COVID-19. Nakuyawan. Naikuyawan. Mao bitong dugay kay ko diri sa pikas kay taas man akong pulse rate ba niya. Taas pag yun akong BP. Mahadlok tas bakuna pero mas nahadlok yung COVID. Uba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.